Mahiyak akong anak ko. Naunsa man ni siya. Wala naman magpitik ang iyang kasing-kasing, no? Sige, sige. Pwede, gawas lang sa mo. Gawas lang sa mo. Ako lang dire. Ako ang nakaingon sa kamatayon sa mga anak ni Leia. Pero ako pasya na. Dilang ta siya mulayas. Pero naglagot ko ni Leia itong panahon na. Tungod kayo na pamatunan ko. Nagkabit bigyan niya si Mr. Bart Monteklar. Di ba yung kabit ni Leia ang araw buwan? Akuhan? O parts, Apuhan na mo nitong Leo si Bart Monteklar. Og di ko gusto masultihan mo ni ini ang salbahis mong inahan. Og mahimo ba? Bilak na dinhi. Kay tingalig unsa pa akong mabuhat nimo. Ikaw ang nakaingon sa nahitabo ang Kristel. Ikaw ang nakaingon! Leia, I'm sorry. Pasaylo ako. Leia, I'm sorry, Leia. Ramihan ang sorry mo! Tiya na! Ayaw na pakita na kung bisan ka saan! Sige na, may lakaw na! Lakaw na! Pasaylo ako, Leia. Lakaw na! Huwag kong mahinahanglan ni mo, Ramil! Huwag kong magkinahanglan ang taong may dugukan! Please, pasaylo ako, Leia. Lakaw na! Lakaw na! Leia, pasaylo ako, Leia. Pasaylo ako, Leia. Lakaw na! Ayaw nagpakita na ako bisan kanusa. Lakaw na! Mama Mary, ni akaron, taniwa sa krisis ang kinabuhi sa akong anak. Nakabuyo ko sa imong balumong kasing-kasing. Inahan ka usang sama na ako. Sumpiton ko sa imong balumong kasing-kasing. Nahipawan ko, Mama Mary ba? Gibati mo sa mga akong gibati karon. Nakatugan ka kung unsa ang akong grabing gibati nga kasakit karon ngayon na. Inahan ka usab sama na ako. Nakatugan ka sa bation sa usa ka inahan. Kung mamiligro na ang kinabuhi sa iyang anak. Please. Buhi ang akong anak. Dili alang na ako. Kung dili alang sa akong anak. Kung alang sa mga nagmahal ka niya, Mama Mary. Buhi ang taon ng akong anak. Hugot ang akong pagsalig ni mo, Mama Mary. Nga buhion mo ang akong anak. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, His only Son of our Lord,
He was conceived by the power of the Holy Spirit and born of the Virgin Mary. He suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into the death. On the third day he rose again. He ascended into the heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again to judge the living and I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, and the resurrection of the body, the life, the everlasting age. Our Father, Mrs. excuse me. Dakong milagro na itabo sa imong anak. Nabuhi siya, pero pero unsa, ma'am, naunsa ang akong anak. Ginoo ko. Umatos ang ako pagmangkon. Si Leia, kailangan may bawa si Leia. Paso na to. Dong, Nay, matos niya ang akong anak. Nakadesisyon ko dong nga. Ibalinta na lang si Cristel sa laing hospital dong. Aron magpabilin ang pagtuo ni Ramil. Nga patay na si Cristel. imo na ang desisyon, Day. Angay ka magpasalamat. Ngaluwa si Cristel. Pero, wa pa ta baka siguro dong. Kumatos si Cristel. Ug wa pa ta makabaw kung ano saan siya makamata. Mauna lang. Iampo ta na lang si Cristel dong. Nahibaw man ko ba? Dunggon na sa Diyos ang atong mga pag-ampo. Sige, Day. Atong i-arrange pagbalhin ni Cristel sa laing hospital. Okay dong. Punta na. Lula! Nga naman ka? Nahasol ka no. Nga ni anasab si Ma'am Carmi sa ato. Lula, ayaw ka balaka. Di mahitabong mailog ni Ma'am Carmi si Lolo. Tinuod nga nahasol ko, Judy. Pero, wa ko makasabot kung unsa hinungdan sa mga kahasol. Dili ka kampante nga niya sa ato si Ma'am Carmi. Labi na nga nagpakitag motibo si Ma'am Carmi kang Lolo. Nga nagkagusto dahil siya. Naipaw baya ka? Nga tuasab si Lea og Leo, nga nangita kang Cristel, kay tuwa man na silang Carmi. Lula, lingkod sabi. Wa na kay angay kabalak-an ni Cristel. Kay nahibaw-an na nga tuanan ni Ramil. Unya, bahin pud kang Lolo. Kung nagbinuang man siya, kani adtura sa wa pa kaniyag pangita. Lula, love kay ka ni Lolo. Mahal kaayo kaniya. Mo nang ayaw ka balaka, ha? Oh, wait sa Lula, ha? Wait. Luyads! Si Lea? Ulo na. Ayaw sa bahay. Yans. Yads, kanina sa ha? Lula, excuse ako ha? Yads? Yads, paano nagila ka? Ha? Si Cristel Yans. Nakigbisog sa kinabuhi ng kamatayon. Kumatos. Ha? O sa mahitabo May sakit sa kasing-kasing si Cristel Yans. Nga iyang gitada. Pero di komplikar. Tapos kayang hilanat. Nawanan pagin siya gabi. Na siya'y bunos niyang mga kamot, yung mga tiip. Nakasiguro ko yan. Kimultrato nila ang akong anak. Kung pa siguro kidnapa ni Ramil si Cristel. Dili
Singali siya maingon ni ini. Mahal na diri. Ginuwing taon. Makahimo ka pa pagsulti nilang lolo o lola yan sa kahimtang sa bata. Yads, ikaw lang ka, murag, di man ko makahimo. Sige, Yads. Daghan pa big asikasuhon din eh. Sige, sige Yads. Sige, bye. Lula, sakaon ako sa akong kwarto ha. Mura manggugalabad ang akong napasaday ko'y daghang buhaton. Nya, wa kay plano nga sultihan ko nimo sa gisulti ni Lea. Lula, si Leia ra musulti nimo. Excuse na, Lula ha. Ewan kayo mo adto siyang kwarto. Nagawas man lagi to. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agian.